Mayong buntag. Manimba mi sa Santo Niño. Ini si Minda ug si Buknoy. Simba sa tag pinagsa, kay wala ba ta kasimba atong Disyembre. Sayang, kahit bawal din. Dami sa Santo Niño. Anoy? Dami sa Santo Niño karon, nanimba mi sayo. Silong lang tadi kay si mag-uwan. Mapay paghuman sa misa. Wadam ha, nakita mismo ring rin sa Santo Niño. Mas lalay. Nangyari sa misa sulod sa simbahan. Sulod sa tuloy. Bakit magpapasad ko? Ang tao magkuhan. Magpadama ka. Timbahan lang yun eh. Ay, mabaliban yan. Mana magsimba. Doon na may pauli. One hour later. Mga idol, mapag-abot na mo, mapahuman na mo pag-ilis, ang ina, gikan ni sa pagpanimba sa Santo Niño. Nagkaroon na namis balay. Kuha namin order para digamo sa among pamahaw. Niagi mi sa hayalay,
Nagpalit man sad mi aning kuan. Gamay nga litson. Unya ya siya tong sausawan, sili na nani siya musito po. Unya ang ako pong mga kuan, mga batos, no? Mura nig trabante og kuan, call center. No. Kung man na sa cellphone, ari na po sila sa TV. Magtanaw sa TV. Mapulaan na sa cellphone. Kani akong didib. Ug akong pariring. Akong pariring. Na, akong pariring. Muna akong pariring. Unya nagpalit sad mi og gamay pod nga para pawa po sa bidli. Diya si Buknoy naglimpyo sa kuwan kining lato. Yo. Isko kay ang lato. Yamo sa nirong lutoon ang gidala niya dito sa Mindanao. Kining kamuti. Amo paning hugasan karon ta taon unya lutoon. Unya mo among isnag kari sa kuan. Dito sa sulod. Moy pares na mo aning kuan. Kining lato. Ya si Rap. Way biyahe lang. Lang. Pambiyahe. Buya-buya kay kato ang kanong diri nga kamunggay. Sa gusto dosara ni siya ka punuan. Pero presko kay ang yang kuan buya-buyag. Kaya siya atong limonsito gagmay pagbunga. Gagmay pagbunga. Limonsito. Papadyo siya ka pamuwag ayo. Ada po atong sili. Sili na to. Kining ingon pa nila sili nga pulikot. Sili oy. Mahal ba kayo ang kilo sa sili ron? Muna ako diring kalingawan o bisibis kada buntag. Para na tayo makuha nga sili kay ang atong partner hinili kayo. Kaya buyag sa ning ako mga anom diri. Ini akong diring garden. Kapayas na ko. Ako na lang sa i-apel ng akong alaga. No, wala ni kalawgi. Wala ilawg. Di na, kung di butang agtubig ni iyahang sulanan. Langas na kaya akong alaga oh. Nagbukom. Gutumag yun yung akong bantam. Dah. Wakaon bantam. Dagang ka ng lawg ni mo. Yapo ya akong alaga nga iring. Si Kabang. Gutom na siguro ni si Kabang. Naapay samad ni siya ang liok. Di ka ni siya naka sangit-sangit. Pagin sa din pakis din. Mamahaw ta. Idol. Mamahaw, mga idol. Taas na ang oras. I love you. Gutom na yun. Dali na. Kaya po yatong inisa na ginamos. Sili. Pali ito. Now guys,
Shout out din ako dyan sa mga kababayan ng sa Surigao. Surigao del Sur, Tandag. Pailo ni nakog bagki. Miray, kauli ka ni Bidya Puhon. Limutin ko ang daman o baki ha. Kay paborito na na Panitin baki. Wa egin panit ang baki. Pangaon sila. Tigdagan niya. Di, tali natin. Balik ko. Yan nga, pamahaw sa amin. Yes. Salamat na lang sa inyong pagtanaw sa ako ang video na natay bagong update. Kanya subscribe lang. Salamat.